Hapit ko ka graduate. Kana laging tapulan kay ta mobuhat og requirements pero pag deadline na or kanang time na kailangan na gyud kay mo pasa, aya pa dayon magkara-kara. Oo, hapit ko ka graduate. I must admit that as a student, I am both diligent and lazy. Kugihan ko pero tapulan. Tapulan ko pero kugihan. I am a firm believer that in school, duha ka book ang required sa atwa sa student na ipabuhat. Usa, sensible requirements, ug ang ikaduha, nonsense requirements. Basin malain mo pero mauna akong pagtuo. Though magdepende na sa tao, na ay subjects or requirements na para sa imuha na ay pulos, para sa ako wala. Naapod para sa imuha walay pulos, sa ako grabe ka mapuslanon. Real talk. Dili tanan gabuhaton sa eskwelahan lingaw. Daghan diha dapat unta walaon na pero dapat pod naara. No matter how nonsense you think a subject or a requirement is, the reality is you should comply. Lain man paminawon pero real talk na pod na agyoy gabuhaton nato for compliance lang. This is not to offend mga schoolboys and girls na #seryosong edukasyon gyud. Believe ko ninyo, practical lang gyud ko. Anyways, back to my story. After I finished my bachelor's degree, I didn't allow myself to be employed yet. I took a 1-year education units, aka Certificate of Teaching, aka Professional Education. If you're an education student or you know someone, makarelate guro mo field study books. Those workbooks are sensible, yet completion of those di ta ka sure kung tinud-anay or kinopyahay. Kaning field study books, mao'y rason nga hapit ko ka graduate. It's just that my weakness is to do requirements independently. Without supervision nor guidance, I seriously procrastinate. Gasalig kay mahuman ra before deadline or a little later sa deadline. Importante makapasa. Ani ang naitabo. Hapit ng graduation, wala pa gyapon ko listahan sa graduates. Na-print na lang ang commencement exercises program. Wala pa gyapon ko listahan sa graduates. Mag-tribute to parents na lang. Wala pa gyapon ko listahan sa graduates. Para mas makasabot mo, ani gyud na. Ugma ang graduation. Karon na adlaw ang tribute to parents. Karon nga adlaw buntag. Kamulo ko gaatang sa registrar kay basin na ay moabot na staff kay para magpasa kog INC form pinirmahan sa akong maestro gahapon. Ang naitabo gahapon, long story pa pud na. Gabi nga faith adventure na itabuan ang adlaw. Sikarata na pohon kung mag-request mo. By the way, walay sure if naabagay staff kay karon na adlaw kay Domingo. Unya hapon na dayon ang tribute to parents. Hapit na mag-udto, wala pa gihapon. Nagulata ra gyud ko sa gawas. Hapit naman gyud ang tribute to parents, tawag din ko sa ako ang ate. Kanang dili pa biya ko sure makagraduate. Nag-ingon ko daan kay ilahang pagtuo, apil na gyud ko mo graduate. Wa sila kabalo, nawa pa di ay sure. Hehe. Not sure pero murag an hour before mag-start ang program, na ay taga registrar and gi-accommodate nako. To make the story shorter, na okay na. Ay. Tawag din ko diretso sa akong ate. Okay na. Pakidala sa akong sinina. During that time, ga-start na ang program. Praise God, kay letter T ako ang apelyido. Igo na mo pag-abot sa covered court, maupod pagkatawag sa ako ang gwapo kayo nga ngalan.
So ayon, nakaapas mi. Hagad kay kuha na nga time. Nantawa ning picture. This Thank God It's Friday. I will share how thankful I am gyud sa Ginoo sa gipa-experience niya sa ako. Since college, Ginoo ra gyud akong gisaligan, bahalag ako walay klaro. Paminaw. Your failing grades won't define your success. Your dropped status won't drop you from life. Your INCs won't make you incomplete in real life. Your low grades won't stop you from dreaming big. I tell you, kaagi ko anang gagmay nga grado. Kanang manghangyo pas maestro. Kanang may INC kay wa ko'y klaro. Lisod mag-eskwela, pero mas lisod wa kay eskwela. Musa na ning kamot niapon ko. Sawayon man kas imong mga classmate or batchmates, sagdi lang. Kay pag-graduate ninyo, back to zero mong tanan. Time for another level. Another level for another game. Diskarte. Naara na diskarte. Kabalo mo unsa akong diskarte? Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Pasensya kayo sa taas kayo nga panagstorya. Mas taas pa gyud unta na, pero sa sunod na lang kung gusto pa mo. Diri lang sa ta. Dalay ko ng Diyos. Thank God it's Friday. Ugma na pod.